Ano na ka may hilig mag-food trip apan way igong kwarta? Aron di kapalit? Di ka na kaya nga mamroblema sanglit doon na kami sugyot alang ka ninyo. Kung may pagkaon sa kagabion, may mga pagkaon usab sa hapon nga halinon kaayo. Kinitungod kay 5 pesos lang, makapalit na ka sa maong pagkaon. Atong sayran, pinagin nining report. Ning nagkamahal na ang mga palaliton, may mapalit pa kaha ang imong 5 pesos. Anaa pa mga kapuso, ug sagad kining makitaan dapit sa mga eskwelahan. Kay affordable ang maong presyo alang sa mga estudyante. Apan, dili lang mga estudyante ang mamalit ni ini, kundi lihasta na ang mga hamtong. Sama ni ining hotcake, nga giluto pinaagi sa kamay, harina, o kondensada. Ang matag buok, mapalit lang sa tag 3 pesos. Pwede usab parisan o pineapple juice nga tag 3 pesos usab. Sukad pag mamaligyan ako, kuhan pa ni. Kanang mga 2 weeks pa niya. Sa balay, muna yung mga snacks. Dako mo gagaw. Gawa sa hotcake, himalitan usab ang kwek-kwek nga mapalit sa tag 2 pesos ang buok. Matud pa nga bisan ginagmay, daog na kun butangan og sauce. O kung ganahan ka magpabugnaw, adunay ice scramble nga mapalit sa tag 3 pesos o tag 5 pesos ang dagko-dagko nga sudlanan. May pakapin-pakining toppings aron mas lami sama sa marshmallows ug sprinkles. Dami siya! Dami kayo! Uban ni Dian Singkulan ug Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Palitang Bisdak.